hapon ang atong tanan, sugod na punta sa tuwang panghapon na pagsimba sa tuwang halangdon na Dios. So sa dipatama sugod atong abdihan sulatan sa ato ang ibasa kaninang buntag sa Salmo 100 verse 5. Salmo 100 verse 5. Kayang Ginoo maayo ang iyang may gugmaong kaluoy walay katapusan. O ang iyang pagkamatinud-anon ngadto sa tanang mga kaliwatan. Dayon sa Episo Kapitulo 1 versikulo 11. Ug-usab kita nakabaton sa panulundon ingon nga gibutan ang daan sumala sa iyang katuyuan at kinsa anaa nagatrabaho o nagapalihok sa tanan nga mga butang pinaagi sa katuyuan sa iyang kabubuton nga itatabang sa tuang bulig na Dios hindi nakapuno ng kambutan. Wa mong halangdon maluluyo ng mga mahan, bilaing kadampan, mamilaing kaduulan, labi na yun sa pagtabang namo sa mga panibahon karon makapuno. Ay kami sa mga kaugalingon ng Diyos, dili kayo makasabot sa imong makulong, dili mi sa tinuray makasimba di kanimo kung wala ang imong panabang. Kami kanunay nagadepende ra gid nimo o Dios. Kay wa may panahon, way butlog na kami wa nang ginahanglan kanimo. Yan na pud mi padayon sa pagsimba kanimo. Hangyo lao ang tayo mong tabangan usab. Imong balaang espiritu akong ikinahanglan dinintak na karon. Samtang kami mga pamalandog sa imong makulong. Tinawag ng imong balaang espiritu Diyos hatag ka na mo puso. Hatag na mo lahutay sa imong alagad, sa imong mga tigpamati din nakapulong karon. Huwag mahimong kalapusan ng Diyos sa among pagsimba. Dili pinimo tabangan hindi nga oras sa among pagsimba sa Espiritu sa kamatuoran. O Diyos among isalig among padayon na pagtuon sa imong makulong. Diya lamang sa ngalan sa imong bugtong anak mga usugid ng Jesus. Amen. Padayon ta sa tuang dayon ta no sa tuang hisgutan ng buntag may tungod sa mainang pingon nga pag-atiman sa Dios. So gamay nga pag summarize atuang introduction tungod kay importante kaayo atuang introduction para makakonekta sa mga kamatuoran atuang pag-hisgutan gikan sa iyang mga pulong. So atong makita mga kaigsuunan nga ang mga panghitabo niya sa atong palibot karon dili gid siya basta-basta ng mga panghitabo kuyaw makahadlok labi na gyud sa bitakboy karon nga virus nga adto kaayo kung matakdan tanhini nga daghan na gyud pod ang mga matay niini. Sugusa tungod ining maong hitabo igyot malikayan na naagi uban sa ako nang sulti ng buntag na maka-question Diyan may tungod sa Dios na makasulti gid sila, makapangutana gid sila tinuod bagyod nga dunay Dios na iingong maayo mahigugmaon ug gamhanan nga alam nila kung naapay Dios anong naamaning mga kamatay karon kung damhanan pa ang Dios nganong nitungha man kining mga paghitabo ang di man niya mapugnan. So makita nato na naagyoy mga pangutana nga di kalikayan sa mga katawhan apektado nining maong kahimtang. Kung mao na tungod anang maong pangutana mahimo na hinuon na mabutang ang Dios na walay kahog na ay Dios pero dili makapugong sa mga panghitabo dining kinabuhian. Ug tungod usab ni ana nga pangunahuna daghan pud ang moingon nga wa man gyud Dios maningkamot na lang tag-ato ani
Ay kung una-una patag Ginoo nganong naamanan panghitabo karon. So, unsa may hinungdan nganong nga miabot man sila ni ana. Ana tungod mga kaigsunan na ang tao manggod limitado ra kaayo sa unsay pagsabot sa mga panghitabo sa iyang palibot. Ang tao sa iyang kaugalingon wala gyud masayod sa unsa man gyud laom nga mga pamaagi sa Dios diha sa mga panghitabo nga naa karon sa atong palibot o niini kalibutan. Pero bisan pa man og limitado ra kayang tao, ang tao mohimo pagyud og paguna-una mahitungod sa Dios nga ang Dios iyang himuon nga pareha og una-una niya. Imbis unta ang tao mopaubos musalig sa iyang kaugalingon niining maong Dios. O ang tao agad masayod nga ang Dios lahi kaysa unsay iyang una-una. Ang Dios lahi sa iyang mga plano. Mabitaw nga kita gyud importante kayo na ato ang pamalandungan kining gisulti sa iyang mga pulong sa sulat ni Isaiah sa Isaiah 55 versikulo 8 hangtod sa 9 kay kun malimtan nato ang prinsipyo niini mga kaigsuonan posible yun nga moabot na nato unya ang daghan kaayo nga mga makalibog nato maglibog ta tungod kay wa man ta masayon diri mao mga pulong usab o nalimtan baka nato og kita nga mga Kristohanon kinahanglan gayon nga ato ang pundasyon sa ato ang pagtuo sa ato ang kalipon mao gyud ang pulong sa Ginoo dili na i-assume nato nga kabalo na kuana ibaw-an nato nga sa panahon sa Ginoong Hesus gitintal ito sa yawa na agid niya nakapilit ang kamatuoran ang pulong sa Dios pantayan gid nato usahay nga tungod kay kumo na kay nato ang pulong sa Ginoo murag di na kayo mugahom nato pero di nato kalimtan nga ang pulong sa Ginoo mao nay mohatag nato pusog sa pagsabot ilabi na gyud kun unsa gyud naa sa Dios nga di nato masabtan. Sumanay sa Isaiah 55:8 hangtod sa 9 gisultihan kita dinhi kay ang akong mga hunahuna dili mao ang inyong mga hunahuna ni ang inyong mga pamaagi akong mga pamaagi nagingon ang Ginoo kay ngon nga ang mga langit mas habog kay sa yuta mao man ang akong mga pamaagi mas habog pa kay sa inyong mga pamaagi o ang akong mga hunahuna kay sa inyong mga hunahuna. So din-aw nagsultihan ta dinhi nga ang hunahuna plano sa Dios pamaagi niya din gyud pwede mapareho sa pamaagi sa tao o sa hunahuna sa tao. Busa tungod ni ana kay lahi ang sa Dios, lahi ang atoa ingon nga tao ang atong buhaton kinahanglan nga kita mupaubos musalig sa Dios sa unsa may mga panghitabo nga naa karon sa atong mga palibot kinahanglan nga kita mulaom diha kaniya uban sa pag-ampo o uban pod sa paggamit sa unsay mga galamiton sa pag-amping sa atong mga kinabuhi. So mana nga ining pangunahuna sa Ginoo di nato matugkad sa atong kaugalingon nga pagpanabot nganuman lawom di nato mahuna-huna mga kaigsuonan. Apan ang Dios nalukoy nato na asay gipadayag nga kabubuton nga aron ato pud nga matan-aw ning maong gipadayag nga kabubuton nga naa sa balaan nga kasulatan aron nga pagsabot po nato sa unsa gid siya nga Dios. Noon dili gyud tanan kina may secret will na apoy revealed will. Pero giingnan ta sa Deuteronomy 29:29 nga ang sekreto iya ato. Pero kini gipadayag mo'y ato nga sundon. Subusa para makasabot ta sa pipila ka mga salabtunon diha sa Dios kinahanglan na kita mo pailalom sa iyang gipadayag nga kabubuton nga naa karon sa atong balaan nga kasulatan. Dayon ay pa nato masabtan kung ngano nga ang tanan nga mga panghitabo nga naa karon sa atong palibot nga alang sa tao dautan apan di ay kung tan-aw kasi ang kabubuton kana ang mga panghitabo
naa siya maayo nga katuyuan alam sa iyang kahimayaan. Mo bitaw nga isultihan kita sa Roma kapitulo 11 versikulo 36, kay gikan kaniya o pinaagi kaniya o ngadto kaniya ang tanang mga butang, ngadto kaniya ang himaya hangtod sa kahangturan. O sa atong padayon mga kaigsunan sa pagpamalandong niining atuang dinisgutan may tungod sa mainampingon nga pag-atiman sa Dios. Diini sa ako nagisulti nga nabuntag dunay duha ka mga pangutana nga maoy muhatag nato og pagpasabot taliwala niining mga panghitabo nga atong gisinati aning mga panahon na karon. So ang una nga ang Dios bagyod ang nagkontrol sa matag usa ka mga butang. Dahil ang ikaduha, kung ang Dios mao ang nagkontrol sa tanan nga mga butang, nganuman nga naay mga gubat, nganuman nga naay mga kalamidad, nganong naamay mga pag-antos, nganong naamay virus nga makamatay. So sa ako nagisulti ng buntag nga tuang fokusan ang una nga pangutana o itugod sa Ginoo sulod nga Domingo ang ikaduha nga pangutana. So atong gisugdan ginang buntag ang una no nga pangutana nga ang Dios bagyod ang nagkontrol sa tanan nga mga butang o sa tanang mga panghitabo. So sa atong gitan-aw no nga ang tubag ang Dios gyud mao ang nagkontrol, mao ang nagapalihok sa matag usa ka butang nga diin subay rasad no sa iyahang kaugalingong, kabubuton o katuyuan. O dunay siyam no nine ka mga pagkontrol sa Dios nga maoy mupasabot kanato sa iyang mainampingon nga pag-atiman ining kalibutan. Mga igsoon warning nato. Usahay kita ingon nga Christian immune na kay tanan nga ang Ginoo ra gyud nagkontrol sa tanan. Munang moingon ta usahay makakita ta mga verse ang kabalo na kuana. Pero bantayan nato sa akong gingon ganina nga kinahanglan nga ato ang kahibalo sa tinuoray gyud na pundar sa unsay mga gisulti gyud nga nahibaw-an nato gikan sa pulong sa Ginoo dili nga kabalo na kuana nga gamhanan ng Dios. So tanawa kung dili sa pulong sa Ginoo pag-abot na bitaw kung naay mga trahedya mapanik na ta anuman kay igo ra man nato nga nahibaw-an kay ana dili gyud gikan ako punto ani nga daghan kay tag mga text karon nga gitan-aw nga unta maunay mo palikon maunay mo uyok sa atong mga kasing-kasing. Ingon nga example na to ana mao si Ginoong Hesus. Muna itong makita lagi sa panahon nga siya gitintal nito wa gyud dia kalimte unsay gisulti sa balaan nga kasulatan. Ug mao gi akong purpose ani siguro kung agumo na kay ni nato sa uban. Nya basig makatulgon ta di na kay ta mobility danger kay na nga kaigsuonan. Dili ta nga masumhan kay atong Ginoong Hesus kabalo kita perfect siya. Kabalo isa sa pulong sa Ginoo pero gi-record gyud ni Mateo nga may quote gyud siya sa panahon sa tentasyon sa pulong sa Ginoo. Dili na maingon ta gamanan man Ginoo pero wa gyud ipakita nato di kay ta ka-prove sa mga text nga naa sa balaan nga kasulatan. So kining siyam nga ato ang disgutan nga mga pagkontrol sa Dios puno ni sa mga teksto nga mopamantuod nga ang Dios maoy nagkontrol sa tanang mga butang niya. Ato ning tan-aw diya sa mga specific mga tinagsa-tagsa nga pagprueba sa balaan nga kasulatan. So doon na tayo upat ka mga pagkontrol nga atong gitan-aw ganinang buntag. Una, na ang Dios naa siya naggalupod sa iyang pagkontrol sa tibuok yun nga universo. Walay dapit sa universo nga wala gikontrol sa Dios. Tanan yun. Ato na nagi pakita ganinang buntag. Dayon ikaduha, nga ang Dios mao ang nagkontrol sa nature. So kung sa man ang mga kalamidad, mga bagyo, mga buhawi, mga volcano, tanan dili na gawa sa pagkontrol sa Dios. Sa ato nagilantaw ang Dios gihapon mao'y nagkontrol sa kinaiyahan mga kaigsuonan. So muna ang
ikaduha. So, doon natin mga detalye na ganina ato nagitanaw. Dayon, ikatulo, nga pag-control sa Dios, nga ang Dios mao ang nagakontrol sa iyang mga binuhat. So, why binuhat? Nga, wala niya gi-control. Tanan ng mga binuhat niya, ilalong sa iyahang pag-control. Ato na po nang gitanaw ganinang buntag. Dahil ang ikaupat, na may katapusan ginang buntag, na ato ako nagisusi, na ang Dios mao ang nag-control sa mga tao o bisan sa mga dautan nga mga tao. Na why tao nga nagalihok-lihok nga dili kontrolado sa Dios. Di lang nato masabtan mga kaigsuonan kay lahi-lagi. Laking ginadaan. Ang una-una sa Ginoo dili para sa atong una-una. Ayang plano dili para sa atoa. So manang usahay anong kontrolin na sa Ginoo ng tawhana kanang ato nakita mga dautan na kayo apil na. Ato na nagisusi ganina naa sa mga purpose ana mga kaigsuonan. So nauman nato ang ikaupat karon mayroon ta sa ikalima o atong putusan na sa no ang mga teksto nga mo prove ani nga nagkontrol ang Dios. So unsa man ang ikalima? Ang ikalima nga pagkontrol sa Dios na ang Dios mao ang nagkontrol sa mga kanasuran. Paliko nako na ang Dios mao ang nagkontrol sa mga kanasuran. Sa unsa bang paagi, mo ni? Ibaluan nato nga ang Dios mao ang nagbutang o mga utlanan kanabang mga boundary sa mga katawhan sa yuta. So, ang Dios no walay mga boundary nga karon atong nakita nga dili ang Dios maoy nagbutang ana mga kaigsuonan. Muna sa Old Testament itin-aw na sa sulat ni Moises sa panahon sa mga katawhan sa Dios, sulti Dios, Deuteronomio 32, versikulo 8. So, abiyan nato, ang balaan ng kasulatan, sa Deuteronomio 32, versikulo 8. Mo ni ang gisulti. Sa diha, na ang labing halangdon, muhatag sa mga kanasuran, sa ilang panulundon, sa diha na siya nagbahin-bahin sa mga anak sa mga tao, siya naghimo og mga utlanan, ang Dios, sa mga katawhan, sumala sa gidaghanon sa mga anak sa Israel. So dinhi makita nato ingon nga ang Israel mao ang pinili nga katawha, pinili nga nasod sa Dios sa Old Testament. So gipadayag dinhi nga dili sila nakabuot og kama og mga utlanan. Dinhi gipakita nga matud pa dinhi siya maoy naghimo og mga utlanan sa mga katawhan niya. No? Kaya yaman gipahinbahin ang mga kayutaan ni Anto. So, ito ni mo prove na to nga diha di ay sa mga kanasuran, siya may nag-control o diha sa mga kanasuran sa may mga boundary diya, ang Dios maoy na himo. Maoy na hatag o utlanan. So, tinaw sa atong ibasa na ang Dios mao ang nag-control sa mga kanasuran, pinaagi sa iyang pagbutang o mga utlanan. Mabitaw ng matawag o tanawon nato sa Europe na idaghang mga boundary, no? Kania sa Pilipinas ni, kani sa China. So naay mga boundary o ang naghimo ana mao ang Dios. Dayon, lugang pagyod. Ang Dios mao ang naghimo sa gidak-on. Unsa ka dak-on siya may magbuot, unsa ka dako nga nasod, unsa pud kagamay nga nasod. So kontrolado gyapon niya siya nagbuot ni ana mga kaigsuonan. Siya mo'y naghimo sa gidakon sa nasod, madako man o magamay. Nga makita nato ang prinsipyo ana sa ni propeta Obadiah, Abdias, no? Obadiah kapitulo 1 bersikulo 2. Ni propeta Obadiah kapitulo 1 bersikulo 2. Panahon gyapon sa Old Testament. Tan-awa ako maghimo kanimo, no? Alam na rin mga kaigalaan, ako maghimo kanimo nga gamay, taliwala sa mga nasod. Ikaw ginatamay sa hilabihan gayon. So klaro na to dinhi, no? Nga principle nga ang Dios
mao gyud maghimo nga gamay nga nasod. Klaro din nga kontrolado sa Dios ang nasod. Kay siya may makabuhat ni ini nga gamay o dako. Kung naa si gihimo nga gamay dinhi, naapod si gihimo nga dako. Mo na ang assumption na daan niya na mga kaigsuonan. Dahil dugang pa gyud, ang Dios mao ang nagkontrol sa mga panghitabo. So dinhi na ta, no? Sa mga panghitabo sa kalibutan nga way mga nangahitabo dinhi nga dili kontrolado sa Dios. O di lang sa mga panghitabo sa kalibutan, bisan pud sa mga pangulo niini. Siya maoy mubutang papaubos o siya po'y mubutang para ituboy. So ato na yung makita sa Salmo 75 versikulo 7. Salmo 75 versikulo 7. O ang makita nato din Apa ng Diyos mao ang maghuhukom. Siya magabutang sa ubos, sa usa, o magatuboy sa usa. Now, mato ba sa New American Star Bible, but God is the judge. He puts down one and exalts another. Dayon, dungaga nato sa sulat ni Samuel kapitulo 16, versikulo 1. Samuel 16, versikulo 1. 1 Samuel chapter 16, verse 1. Karon ang Ginoo mingon kang Samuel, unsa man kadugay ang imong pagkasubo nganha kang Saul. Sanglit ako man siya nga gisalikway gikan sa iyang pagkahari nganha sa Israel. Sudli ang imong sungay ug lana ug lakaw na. Kay ako magpadala kanimo ngadto kang Jesse ang Bethlehemite, kay ako magpili og usa ka hari alang sa akong kaugalingon diha sa taliwala sa iyang mga anak. No? Now the Lord said to Samuel, how long will you grieve over or upon Saul, since I have rejected him from being king over Israel? Fill your horn with oil and go. I will send you to Jesse the Bethlehemite, for I have selected a king for myself among his sons. So, kung saman, kita gisultian din nga ang Dios mao ang nagkontrol sa unsay mga panghitabo sa kalibutan, bisan sa hari. Ato makita, kay nga naman, diha sa hari, makahimo siya sa pagtangtang, pagpaubos sa kahari o sa pagtuboy sa usa. O kini, nagapamatuod na kontrolado sa Dios. Kaya naman, kita na sa Samuel, si Saul, iyahangge, pakanaog, dayon, iyahangge, tuboy na po si David. Aning tumura. O kini, klaro kayo mga kaigsunan, nga ang Dios mao ang nagabuot, mao ang nagakontrol sa unsay mga panghitabo sa kalibutan, bisan sa mga hari niini. Ginamit rapod ang sa unsay anaa sa ilang mga kasing-kasing. Gani mao ni ang Dios mugamit pud sa uban nga mga nasod sa pagpatuman sa iyang pagdisiplina. Sa po iyang disiplinahon ang iyang mga katawhan nga dili magmasinugtanon kaniya. So, tanaw na to ni. Ang Dios makaingon gyud nga kontrolado nga naman kay ang ubang mga nasod iya man kining gamiton sa panahon nga gikinahanglan sa mga katawhan nga sila disiplinahon. Ug mo na tanaw na to din sa Isaiah kapitulo 5 bersikulo 26. Isaiah kapitulo 5 versikulo 26. Sa una to, siya usab nagapatindog og sukdanan sa kalayo nga mga nasod, sa layo nga mga nasod, og nagataghoy alang niini
gikan sa kinatumyan sa yuta o tanawa kini moanhi sa madali, no? He will also lift up a standard to the distant nation and will whistle yara taghuyan for it from the ends of the earth. Then unsa man, and behold, tanawa, it will come with speed swiftly. So igo lang gi-describe din nga no, klaro kaayo, maigo ra siya mutaghoy sa mga nasod mo na dayon. Dahil basahon pag yun nato ang Amos. Amos Kapitulo 3, versikulo 9 hangtod sa 11. Amos Kapitulo 3, 9 hangtod sa 11. One, atong tanaw din ni Propeta Amos sa iyang sulat. Proklamar diha sa mga palasyo sa Asdod o diha sa mga palasyo sa Yuta, sa Egipto o isulti. Panagtigom kamo sa inyong kaugalingon diha sa mga kabukiran sa Samaria o tanawa ang dakong kasamok diha kaniya o ang mga pagdaog-daog diha sa kinataliwan-an niya. Aban sila wala mahibalo kon unsaon sa pagbuhat ang sa unsay matan. Nagingon ang Ginoo. Kini sila nagatipig og mga bahandi nga linupigan og tinulis sulod sa ilang mga palasyo. Busa mao kini ang giingon sa Ginoong Dios, adunay kaaway nga magalibot sa tibuok nga yuta nga mulumpag sa imong kalig-on ikan kanimo o ang imong mga pag-lesson. Dahil basahon nato ang chapter 6, versikulo 14. Amos 6, 14. Kay tanawa, ako muanha sa pagpatindog ug usa kanasod nga mubatok kaninyo o balay sa Israel. Nagaingon ang Ginoo, ang Dios sa mga panon. Sila magasakit kaninyo gikan sa inyong pagsulod sa hamak hangtod sa sapa sa Araba. Unya basahon po nato ang Habakuk Kapitulo 1 versikulo 12. Ato ginihaguan og basa para makita nato nga ang Dios kontrolado niya ang mga nasod, iya nang gamiton kun ang iyang mga katawan, magpakasala niya iyang gamiton ang mga nasod nga maoy mo disiplina. Aging disiplina ni iyang mga katawan nga mirebilde kaniya. So basahon po nato ang Habakuk Kapitulo 1 versikulo 12. Habakuk 1:12. Dili ba ikaw gikan man sa walay katapusan o Ginoo? Nga akong Dios, nga akong usa ka balaan, kami dili mamatay. Kay ikaw o Ginoo mahuman ang nagtudlo kanila sa paghukom. O ikaw o bato namo mao ang nagtukod kanila aron sa pagpadlong. So kita nato din angkon gyud gi-recognize ni kita Habakuk no nga naang mga kanasuran gitukod sa Dios aron maoy galamiton sa pagpadlong. So klaro kita gisultihan sa atong gibasa na pasahe na ang Dios tin-aw mao ang nagkontrol sa mga kanasuran. Kay iya man kini nga mga galamiton, mga instrumento sa pagkatuman sa iyang pagdisiplina sa iyang mga katawhan nga dili masinugtanon diha kaniya. So, klaro mga kaigsuonan nga mutrabaho lamang ang mga kanasuran kana tungod sa pagkontrol sa Dios. Mugawas nga walay mga aksyon o lihok sa mga kanasuran bisan hangtod karon. Di na to naon na kini mga kanasuran sa una maura ni ang i-control sa Diyos hangtod karon. Ngano man way pagkausap ang Dios, siya maoy naga-control ato ni mahisgutan ron bisan sa panahon. So makita nato nga walay aksyon, walay lihok sa mga kanasuran nga walay kalabutan sa pagkontrol sa Dios. Bisan kung sila niini muhatag og husay ngadto kaniya. Inana ning Dios nga ato agi gisimba.
So mo ni ang ikalima nga pagkontrol sa Dios, nga siya mao ang nagkontrol sa mga kanasuran. So sa ato ang panahon ron ay mga mangtas nga mga nasod, naapoy mga nagkadaya pero di na mawa sa atong gitun-an. Kontrolado na sila sa Dios. Wala na mukawas sa unsay pagkontrol sa Dios, unsa may mga aksyon na gihimo sa mga kanasuran hangtod karon. So marita sa ikaunom na ang Dios, mo na ikaunom nga pagkontrol, na ang Dios mao ang nagakontrol sa history. Ano na sa kasaysayan. Balik ko na ko ang ikaunom, na ang Dios mao ang nagkontrol sa kasaysayan, sa history. Ibaluan nato na ang paghari sa Dios, ang paghari sa Dios hangtod kini sa kahanturan. Everlasting na bumuhari ang Dios. Di pareha din sa mga hari sa kalibutan na magsigig ilis-ilis. Pero kining pagkahari sa Dios, wa nay katapusan, mga kaigsuonan. O ang iyang gingharian muhangtod kana gikan sa mga kaliwatan ngadto sa mga kaliwatan. O mao gini ang gisulti sa Daniel kapitulo 4 versikulo 34. Daniel 4:34. Daniel kapitulo 4 versikulo 4. Apan sa katapusan sa maong panahon, ako si Nebukadnezar miyahat sa akong mga mata ngadto sa langit. O ang akong pagpanabot nahibalik kanako og ako nga gihimaya ang labing halangdon o giday o gipasidunggan siya nga kinsa buhi hangtod sa kahangturan kay ang iyang paghari wala may katapusan nga paghari o ang iyang gingharian muhangtod kini gikan sa kaliwatan ngadto sa kaliwatan. So mao ni panahon nga naapli ang mata ni Nebukadnezar sa unsa siya karebelde sa Dios. Nakita niya kung unsa gyud ka nag-control ang Dios sa kasaysayan. Ngano man nga kontrol niya kay siya hari man hangtod sa kahangturan. So tin-out, klaro nga ang Dios mao ang nag-control sa kasaysayan. Kaya gipakita din sa ako ang gibasa, gisulti din sa Daniel 4:34 nga ang iyang paghari hangtod sa kahangturan. O kung hangtod sa kahangturan, sa may magawas ana, na apil na ang kasaysayan. History, mga kaigsuonan. Gani, lakip na niini ang tanan nga mga nangahitabo sa history sa tao. Kay sukat naman gid sa sildanan, nag-ari naman siya, ari man gid siya. So, usap, apil na pud ana ang tanang mga nakitabo sa kasaysayan sa tao. Nga diin kini na ilalom sa iyang pagkontrol. Mo nang gisultihan ta sa Revelation chapter 9 verse 15. Ipadayag kapitulo 9 15. Now, siya gyud maoy na control sa history. Ngano makaingon ta kay naa dinhi makita nato Revelation 9:15. O ang upat ka mga anghel na kinsa giandam, patayan na to, alang sa takna, sunod sa adlaw, sa bulan, sa tuig, gibuhian, nga aron sila mupatay sa ikatulo nga bahin sa mga kaliwatan. Ingon sa New American Star Bible, and the four angels, right? Upat ka mga anghel. Ngayon sa man yung upat ka mga anghel who had been prepared. Giandam na. No? For, asa na sila giandam? Ganit upat ka mga angel for the hour and day and month and year were released so that they would kill a third of mankind. So, sa may makita na ito nga principle din na klaro na ang kasaysayan
sa mga panghitabo niini na nangahitabo diha sa tao na ilalom mga kaigsuonan kini sa pagkontrol sa Dios. Kay klaro man nga gisulti dinhi unsa may gisulti sa atong gibasa nga bisan ang takna, ang adlaw, ang bulan o ang tuig anaa na di ay giandam nga mga injil gilatid ng daan sa Dios na maoy iyang gamiton sa pagpahamtang og silot sa ikatulo nga bahin sa mga katawan. So, tinaw kaayo nga ang Dios maoy ng kontrol sa kasaysayan detalye sa tao. Dahil dugang pa, ang Dios anaa usab nagakontrol sa kasaysayan o yugto sa tao o nagalimitan sa ilang teritoryo. So naaragay mga teritoryo na diharagyan po sila. Ya, klaro na sa sulat ni Lucas sa Buhat 17:26. Buhat 17:26. Atong basahon. Sulat ni Lucas. O siya naghimo gikan sa usa ka tawo gikuha niyang ang history sa tao. Nya, tanawa ang dagan sa pagkasulti dinhi. O siya naghimo gikan sa usa ka tawo sa matag nasod, sa mga katawhan, sa pagpuyo diha sa tanang dapit sa yuta. Dayon, tanawa. Tapos niya maandam ang gitagal nga mga kapanahunan o ang mga utlanan sa ilang mga puloy-anang dapit. So, klaro din na kontrolado sa Dios ang kasaysayan sa tao o bisan pod kontrolado niya asa ra sila dapit nga teritoryo. So, makita nato nga gikontrol sa Dios ang history o mga dapit nga pangpuy-an sa mga katawan. Kung dili mga kaigsuonan, dili ni sulagma ang pagpuyo sa tanang tao. Kita naabot na sa Pilipinas na butang. Dili sulagma nga naanhira ta diri ang Dios may nagbutang suma sa iyang mga pulong. Nga dili sulagma, dili chance ang pagpuyo sa tanang tao sa asa man sila karon nagpuyo. Nganong moingon man taana kay daan naman kini nga gilatid sa Dios nga anha gid sila mo puyo. Klaro din and He made from one man every nation of mankind to live on all the face of determine itself, determine their appointed times and the boundaries of their habitation or dwelling place. So, ahata na butang, karon, kana, okay, dati nandaan sa ato pa, kontrolado sa Diyos ang kasaysayan sa tao. Nga ang Diyos naa nagakontrol sa kasaysayan, nga sa permiro niini, dili mahibawan, apan ngadto makita nato nga mao di nga kontrol sa Ginoo, ang naakuha ning dapita, kana tungod kay ang Diyos may nagbutang, sila tuwa nitong dapita, kana tungod kay ang Diyos maoy nagapahimutan. Dayon, dugang pagyod, ang Diyos, di na kay kanaalan ng pagkontrol, anaa nagakontrol sa kasaysayan, naapag yun nga sa permiro, o sa permiro niini, dili mailhan. Nga naa di siya, nagakontrol o nagatrabaho diha sa panghitabo, sa pagpatuman sa iyang paghatag o blessing. Riko na ko nga ang Diyos sa iyang pagkontrol sa kasaysayan na ay panahon nga sa sinugdanan ani dili mailhan nga naa di siya nagatrabaho diha sa mga paghitabo sa pagpatuman sa iyang paghatag o panalangin. Nga ayha na naibawan nga naa na ang panalangin pero sa dagan pa ato wa may bawi nga blessing di ay. So, mo ni atong makita. O kini matan-aw nato nga klaro kay gi-record sa pulong sa Ginoo nga ayha na naibawan nga blessing pero sa permiro wa gyud may bawi nga blessing pa to.
murag hadlok kayo, pait kayo. Pero pag-abot sa aktual na nakita na trabaho niya sa Dios sa kasaysayan aron mahatag niya ang panalangin. O klaro na nato, no? Sa kasaysayan ni Joseph. Di ba, mga kaigsunan? Nga diin, ang Dios, unsa may gihimo sa Dios, nagpadala pag-una kaniya asa ngadto sa Ehipto. Aron ang katuyuan sa Ginoo ato masalbar ang iyang amahan ug mga igsoon gikan sa dakong gutom. Pero wa dito may bawi nga mao ditoy trabaho sa Ginoo. Yahang trabaho para pag hatag sa iyang blessing. Mo na kita ginitali na sa Salmo, no? Tanaw to ang Salmo 105:16 to 22. So mo ni no atong makita ng salmista nag-record yun ani wa gid ni giwala para mahibaw-an sa mga magbabasa gyud na ang Dios kontrolado niya ang history. Nga usahay nagdihok sa kasaysayan pero di mahibaw-an nga ang tumoy di ay siyang pagtrabaho blessing. So man din sa Psalms 105:16 to 22 may tungod ni sa kasaysayan ni Joseph. So kung nana atong basahon og siya ang Dios mitawag og may patunghag gutom sa ibabaw sa yuta. Iya nga gidugmok ang tibuok baston sa pagkaon. Siya nagpadala og usa ka tawo nga muna kanila. Si Joseph nga kinsa gibaligya sa pagkaulipon. Sila nipasakit sa iyang mga tiil uban sa mga kadina nga puthaw o ang iyang liog gibutangan og bilyo nga mga puthaw hangtod sa panahon nga ang iyang pulong nahimong nahitabo kay ang pulong sa Ginoo nagsulay kaniya. Ang hari nagpasugo nga buhian siya o siya gibuhian nga gawas na sa nagmandok sa mga katawhan. Versikulo 21, o siya gihimo nga Ginoo sa iyang balay o magbubuot ibabaw sa tanan niya nga mga gipanaghiya sa pagbilanggo o pagapos iyang mga prinsipe sumala sa iyang kabubuton o gikahimuot na aron iyang matudluan ang mga tigulang o kaalam. And he called for a famine upon the land. He broke the whole stock of bread or food. He sent a man before them, Joseph, who was sold as a slave. They afflicted his feet with fetters. He himself was laid in irons, or his neck was put in a collar of iron, until that time that this word came to pass. The word of the Lord tested him. The king sent and released him, the ruler of peoples, and set him free. He made him Lord of his house and ruler over all his possessions, to imprison or bind his princes at will or pleasure, that he might teach his elders wisdom. Muna nga kita gisultihan ko din nga kontrolado sa Dios ang history, kasaysayan sa kinabuhi sa tao. Gani atong kitang example sa kinabuhi ni Joseph. So, muna nga ang panghitabo nga nangahitabo sa kinabuhi sa tao dili malalis na kini kontrolado sa Dios. Gani sa permero niini dili kini mailhan o dili mabantayan nga naa di ay ang Dios nagatrabaho diha sa mga panghitabo sa pagpatuman mga kaigsuonan sa iyang paghatag og blessing. O wala gayoy sulagma nga mga nahitabo diha sa tao. Mo ni baka hatag natud kadasig nga di tang kaingon ba nga unsa naman ni akong kinabuhi nga naman ni, pero gisultihan ta dinhi nga kanang dagan sa atong matag kinabuhi ang Dios mo ay nagkontrol ana. Dayon dugang pa ang pinaka bantugan gyud nga example nato sa pagtrabaho o pagkontrol sa Dios sa kasaysayan. Nga sa permero, di pagyapon mailhan.
nga usa di ay ka nagatrabaho sa pagpatuman sa iyang kabubuton. Kung unsa man nga ang pinaka-patugan nato nga ma-example ani nga sa primero di kinato mahibaw-an nga pinakadako nga blessing hasta patanapin. Mao ang nahitabo dito sa krus sa Kalbaryo. Ang atong tanaw no sa sulat ni Lucas no Acts chapter 4 verse 27 to 28. Buhat kapitulo 4 versikulo 20 city hangtod sa versikulo 28. So na diin mao ni ang katang mainiton kaayo nila nga mga pag-ampok sa mga magtutuo. So nag-pray sila ani kay persecution man. So sila init kay ilang pag-ampo. Ug mao ni ang ilang prayer usa sa ilang mga pag-ampo. Ya kabalo gid sila sa unsay ilang giampuan. Basaw na to 28 hangtod sa 27 hangtod sa 28. Kay sa pagkatinuod nining maong syudad adunay mga nanaghiusa sa pagtigom batok sa imong balaan na sulugoon na si Jesus. Nakinsa imong dinihugan nga mao si Herodes o si Poncio Pilato uban sa mga hintel o sa mga katawhan sa Israel. Aron sa pagbuhat sa bisan unsay mabuhat sa imong mga kamot o sa pagbuhat sa imong katuyuan nga gimbut-an o gilapid ng daan nga mahitabo. For truly, mo dinhi ilang prayer, for truly in the city there were gathered together against your holy servant Jesus, whom you anointed, both Herod and Pontius Pilate, along with the Gentiles and the peoples of Israel, to do whatever your hand and your purpose predestined to occur. Dayon, tanaw pa nato ang Acts 2:23. Buhat 2:23. Mauni ang context ani mauni ang pagwali ni Pedro nga nagtingon. Kining maong tao si Jesus nagitugyan pinaagi sa gimbutan ng daan. Kita na to, Latin na yun, no? Nga plano o nahibaluan ng daan sa Diyos. Inyong ginansang siya. Ngadto sa cross, pinaagi sa mga kamot, sa mga tao nga walay Diyos o nagbutang kaniya ngadto sa kamatayon. So, muna, kita gisultihan din sa walay duha-duha na ang Diyos maugyoy unsa man nagkontrol ng daan sa kasaysayan sa mahitabo ni Ginoong Hesus alang sa kaluwasan sa mga makasasala na sa permero ni ini dili gid mailhan nga anaa di ay siya nagatrabaho diha sa mga panghitabo sa pagpatuman sa iyang paghatag og blessing panalangin ug wala gayoy sulagma nga mga nahitabo diha sa kasaysayan sa tao. Kining tanan kontrolado ng daan. Tiyan kita dinhi nga nahitabo ang Ginoong Hesus daan na no tinaw kay diri sa Acts 2:23. This man delivered over by the predetermined plan and foreknowledge of God, you nailed to a cross by the hands of godless men and put him to death. So, klaro kayo din na ang Diyos maogi nag-control sa history. O pihini kita, mga kaigalaan, mga kaigsunan, ano ito magmalipayon? Ano man? Kaya ang nag-control na ay daan sa mga panghitabo na naanaga panghitabo sa kasaysayan, sa history, sa kinabuhi sa tao, ang nagpahitabo ni usa ka Dios na matarong o may lugmaon, dili dautan nga Dios. Dili lang yun nato masabtan. No? Katulang daang kasaysayan ni Jose nga, no? Maligya siya dito, maltrato siya sa mga
inana, na wala na ipaagi ana, ang inana ra gyud. So, pero di kita kasabot. Ano man sa ato nag-introduction, ang unahuna sa Ginoo dili sama sa unahuna ay ang plano dili sama sa ato. So makita nato na bisan tuod di nato masabtan sa primero, pero sa katapusan makita nato nga galihok dayeg ang Dios. So di nato masabtan ang tanan niya nga mga plano kay dili man pareha ang atong unahuna ug mga plano sa iya. Ug mao gyud nay angay natong pugtan mga kaigsuonan. Angay natong timan-an. Kay kung dili na maoy atong timan-an, mahimo kayo nga kita mismo sto kaugaling mahimong wala tay paglaom. Nga naman. Mahimo tang wala paglaom diha sa mga panghitabok sa atong mga kinabuhi. Kay ato man unya na parehason sa pagsabot ang una-huna o mga plano sa Dios ato nan kung mauna na yung mahitabok diri nato, sa may resulta na. Ang resulta na kalibog o paglimod nga doon ay Diyos. Muna delikado mga kaigsuonan. O mauni, ang ikaunom nga pag-control sa Diyos, nga siya makugyod ang nag-control sa history. Sa mga panghitabo, nga panghitabo diya sa kinabuhi sa tao. Kung pasabot na wagay, detalye, nga nahitabo sa mga kinabuhi nato o sa uban ng mga tao, nga walay labot ang pag-control sa Diyos. Kontrolado na sa Diyos. Ikapito na ta. Nga ang Diyos, mao ang nagakontrol sa tanan ng mga sirkumstansya. Kani, mga kaigsuonan. O mga kahimtang nga nangahitabo, maayo man o dili maayo sa panglantaw sa tao. Balik ko na ko, ikapito, nga pag-control sa Diyos, nga ang Diyos mao ang nagakontrol sa tanan, walay dili apel sa tanan nga mga sirkumstansya, mga kahimtang nga nangahitabo, maayo man o dili maayo sa panglantaw sa tao. Nini, di nato kalimtan nga ang Diyos, dili ang chance, dili ang sulagma, mao ang mo-decide o mo-desisyon sa unsay kahimtang o sirkumstansya nga mahitabo nga nagalihok diha sa kinabuhi sa mga tao. Balik ko na ko, di nato kalimtan nga ang Dios, dili ang chance, dili ang sulagma, mao ang mo-decide, mao ang mo-desisyon sa unsay kahimtang o sirkumstansya nga mahitabo nga nagalihok diha sa kinabuhi sa tao. Mo nang giklaro gina sa Proverbs, panultihon 16:23. Proverbs 16 verse 33. Pangablihan ito ang mga Biblia. Panultihon 16:23. Mo na ang gisulti. Ang ripa iitsa sa ubos, apan ang matag desisyon niini nagagikan sa Ginoo. So, umon kay ng ripa iitsa dayon ang unsay resulta na maunay sa uban na maunay makadaog. Pero gisulti din nga ang ripa iitsa sa ubos, pero unsay kuana na resulta na ingon din apan ang matag usa ka desisyon ini asa gikan nagagikan sa Ginoo. No, the lot is cast into the lap, but it's every decision. Wagay resulta na ba nga dili gikan sa Ginoo kay every decision is from the Lord. Nya, tanaw ko nato ang maura gyapon nga word gamit sa Jonah chapter 1 verse 7. Katuning nagdibog ang mga passenger, sa kay nakaingon ani naunsa naman uning murag pabantay ni sila nakaingon ani nga tao. So mo to, himo sila gripa ang matungnan mauna. So dili aksidente. Ano kay kabalo kita, nakinihita mo ang Dios may nagapahitabo pero wa magikalimutan ko rin mga passenger niya siya, wa mo koy manugan. So nagama sila paglipa. Jonah 1:7. Ang matag usa ka tawo miingon ngadto sa iyang kauban, duol kamo kay atong ihulog ang ripa kung kinsay nakaingon ini maong kalamidad.
nga mihampa ka nato. Wala god, kati na kaya masakwa ng tubig ang ilang gisakyan. So busa ilang giulog ang ripa o ang ripa asa man punta diya kang Jonas. No? So klaro kay dinhi ipakita nga ang Dios mao ang nagakontrol sa sirkumstansya. Katong pagpabot dito, kontrolado sa Ginoo nga itun-an ka si Jonas kay di pa to. So muwa ang istorya may tungod ni Jonas. Ang Dios may naga-control ato. So ipakita yun nga ang Dios mao ang naga-control sa mga sirkumstansya, dili ang chance, dili ang nasulag maanra mga kaigsuonan. Na may mga baan nasulog maanra na pagkahitabo oy, dili. Kay tin-aw man nga ang Dios unsa man maoy mo-decide sa panghitabo nga mahitabo sa maong kalamidad. Nga mahitabo ang maong kalamidad o kalisdanan. Dayon, dugang pa, nga ang nagpaluyo yun, diha sa tanan ng mga panghitabo, sirkumstansya, maayo man, o dili maayo, sa panglantaw sa tao, way lain, mao ang Diyos. Dili nga natungnan lang. Dili tsansara. Dili. Nga naman, tanaw na to ang Amos, Kapitulo 3, versikulo 6. Amos 3:6. Amos, Kapitulo 3, versikulo 6. Amos 3:6. Kini may tungod. Ang context, may tungod sa pagdisiplina sa Dios. So, unsa may record ni Amos, saya may tungod sa pagdisiplina sa Dios. Ingod din kon patimugo na ang trumpeta diha sa syudad alang sa gubat, dili ba di ay mangurog sa kahatlok ang mga katawhan? Kon adunay kalamidad o kalisdanan nga mahitabo diha sa syudad, dili ba nga ang Ginoo mao ang nagbuhat niini? So klaro kay din ang tubag, kinsa man ang Ginoo. Kon ang Ginoo nan walay lain nga nagpaluyo diha sa mga kalisdanan o sirkumstansya, kinsa man nagpaluyo mao ang Dios. Dili ang chance, dili ang nasulagmaan ra nga mahitabo, dili mga kaigsuonan. Dahil dugang bagyon, ang Dios mao ang nagkontrol bisan pa sa kitason o kamugkon sa kinabuhi sa tao. No? Siya po'y nagbuot anak. O maahara ka kutob, maurag yung kakutob. Kung paaboton mo kag sa gatos, o maabot ko kag sa gatos. Basta, anang kanan, siya mao'y nagbuot. Manang sa Psalm 102, verse 23. Salmo 102, versikulo 23. Muna ang gisulti. Iyang gipaluya ang akong kusog diha sa dalan. Iya nga gipangubo ang akong mga adlaw. So, klaro kayo, uban sa lamdag sa Espiritu, ang salmista, gilamdagan nga ang nagpamupo, mupamupo o kinabuhi ang Diyos. He has weakened my strength in the way. He has shortened my days. So, dinhig, so diyan ta, klaro ang punto, na ang nagkontrol bisan sa gitaskon, sa kinabuhi, sa tao, mao ang Dios. Kay siya nagingon man din iya nagipamubo ang akong mga adlaw. He has shortened my days. So klaro na ang Dios mao'y nagkontrol sa kamubuon, sa kinabuhi, sa tao. Dili ang tao o bisan unsa. Noon, wa po ni nagwala na Ginoo ra po magpasagad ra puta. Nabot pa sabot, bisan pa kung sao na itong atiman itong lawas, kung mabot na yun. Nga maura yun ng diha ka yung kakutob, kaya ang Diyos may nagbuhok. Mga kaigsuonan. Dayon, basahon ko na ito ang Job 1:21. Job, Kapitulo 1, versikulo 21. Job, Kapitulo 1, versikulo 21. So, sa may ato makita din Siya miingon, upo ako nga migawas, gikan sa tiyan sa akong inahan,
ug hubo usab ako nga mobalik dito. Ang Ginoo mao ang naghatag ug ang Ginoo ra usab ang mubawi, pulahan ang ngalan sa Ginoo. So tin-aw ra gyapon dinhi nga ang Dios mao ang nagkontrol sa gitas-on o kamubuon sa kinabuhi sa tao, kay siya mao may naghanay o nagpatungha sa kinabuhi sa tao. Dili ang tao sa iyang kaugalingon mo ipatungha, kundi ang Dios mo ay nagpatungha. Mitungha ang tao kana tungod sa Dios. So usa siya mo ay nagkontrol sa kinabuhi sa tao. Dayon, katapusan na lang ni ang manata. Sa sunod na po Domingo na to paano ng sunod kawalo. Dugang ba yun, ng pagkontrol sa Dios, diha sa tanan nga mga sirkumstansya, nga ang Ginoo mao ang nagapatungha sa makapalipay o sa kalamidad o makapag-uol. Kaning sa Isaiah 45 verse 7. Kay ang tao yung gusto ra permente kalipay ra iyaha. Pero wa siya kabalong ang pulong sa Ginoo nga duha iyang ipatungha, no? Na ay kalipay na apoy makapag-uol. Kung mao ni kung mupuyo ni nato nga kamatuoran sa panahon sa pagkag-uol, ingon ni tanaw mao na ni ang gingon sa Ginoo. Isaiah 45 verse 7. Ako nagapurma sa kahayag o nagabuhat sa kangitngit. Ako ang nagbuhat sa kalinaw o makalipay. Tanaw na to sa Hebrew, naapo ng word nga makalipay. O nagbuhat sa kalamidad o makapag-uol. Ako mao ang Ginoo ang nagbuhat niining tanan nga mga butang. Sa New King James Version, I form the light and create darkness. I make peace or happy and create calamity or distress. I, the Lord, do all these things. Ang King James Version dili mo haom sa contradict sa James kay yang i-translate evil. Nya dili man gyud nabubuhat og evil ang God. So maot nga translation na ato na sa Hebrew pero di na pwede kay mo supaki na sa principle sa James 1. So ang sakto gyud dinhi sa New King James, I form the light and create darkness and make peace or happy and create calamity. Sa King James na create evil. So sa James 1:12 to 15. So calamity or distress. I, the Lord, do all these things. So muna, uno pa gyud ang Dios mao usab ang mupasinati og kadaugan. Naabot siya ay ihatag, no? Diha sa gubat. Buti pa sabot nga kung unsay kadaugan na mahitabo kana tungod sa pagkontrol sa Dios. Nya mo nagiklaro sa unang Samuel 11:13. Unang Samuel 11:13. Apan si Saul mingon, walay usa ka tawo nga pagapatyon ining adlaw. Kay ining adlaw ang Ginoo mo pasinati og kadaugan sa Israel. So, klaro, ang padaog ang Ginoo. Ug usab kontrolado po sa Dios ang gahom sa pag-angkon og mga bahandi o kabtangan. Tanaw ko nato. Buti pa sabot na walay bisan usa nga kabtangan o bahandi nga nabatunan sa tao nga dili tungod sa Dios. Deuteronomio 8:18. Tanaw ko nato. Deuteronomio 8:18. Apan ikaw hinumdumi ang Ginoo nga imong Dios kay siya mao'y naghatag kanimo sa gahom sa pag-angkon og mga bahandi nga aron siya magapamatuod sa iyang pagkigsaad nga iyang gipanumpa ngadto sa imong mga amahan ingon niining mga adlaw. Dayon dugang pagyod di lang sa mga bahandi kontrolado niya nga atong angkon, kontrolado pud sa Dios ang gahom sa pagpadanga og mga sakit o pagwala o pag-ayo pud niini. So, kuyaw kaning gisulti gyud. O nang importante nga kabalo ta ani. Kay kung nana ni nato, kung saan di mo ta sa Ginoo na. Mo pakinuoy ta. Tanawag ang Deuteronomio 8 versikulo 18. Kontrolado gyapon sa Dios ang gahom sa pagpadangat sa mga sakit o pagwala o pag-ayo niini. Deuteronomio 8:18.
ang Ginoo mutangtang gikan kanimo sa tanang mga sakit o mga balatian, og siya dili mubutang diha kanimo og makadaot ng mga sakit sa Ehipto na imong nahibaluan. Tanawa, ahaman niya ibutang. Apan iya kini nga ipahamtang kanila ni atong tanan nga kinsa na sila kanimo. So duha din mukuha siya sa sakit, niya pwede po siya mo butang o sakit kay ingon siya apan iya kini nga ipahamtang kanila ani butang ni atong tanan nga kinsa na sila kanimo. Dayon, katapusan, uno pa sa pagkontrol sa Dios. Diha sa mga sirkumstansya o kahimtang sa tao, nga bisan diha sa ordinaryo nga mga pagpanginahanglan sa matag adlaw sa tao, nahiapil kini siyang pagkontrol. Mo nang gingnan ta sa Mateo 6:30 hangtod sa 38. Mateo 6:30 hangtod sa 30 rin sa 33. Apan kon ang Dios nagasinina man gani sa mga sagbot sa kaumahan nga buhi karong adlaw o nga pagkaugma isugnod ra ngadto sa nagdilaab nga kalayo, dili ba siya mas musinina pa kaninyo pagkagamay sa inyong pagtuo? Pag-una ang iyang gingarian ug ang iyang pagkamatarong ug unya ining butang na ikadugang ra kaninyo. So sa gyapon isultihan ta din no? Nga bisan ang kahimtang o circumstances sa atong inadlaw-adlaw diay ng mga paghinahanglan kini kontrolado sa Dios. So why mga dagan sa atong kinabuhi sa naktod nga pagkasulti nga dili kontrolado sa Dios. So mao ni ang ikapito nga ang Dios mao ang nagkontrol sa tanang mga circumstansya. Bisan pa niya atong kahimtang ro nga naata kuyaw kay nato kahimtang pero dili ni siya ingog sulat mara mga kaigsuonan. Naay katuyuan ang Dios niini. Sumo na nga madasigon ta kanunay nga mulaom nga iyatang ampingan nga iyatang protektaran aning atong kahimtang karon. Kay sa atong natanaw dinhi papanato nakit-an gali ang ikawalo then ikasiyam pero doon na tayo pito kitang halos tanan kontrolado sa Dios. Pataan na musalig diha ra gyud sa Dios nga naman siya tanan anak nagapaliho. Sumana nga pasalamatan nato ang Ginoo sa sunod Domingo ako nagtiwason ikawalo ikasiyam dahil mudagan ta sa ikaduha nga pangutana para matubag nato ang mga pangutana nga mura na hinuog maway gahom ang Dios. Pero giuna nato pag-explain nga kinsa man gyud nag-control ang Dios gyud. Walay lain. So hinaot makapalingkod ni nato ilabi na sa ato ang kahimtang karon nga musalig ra gyud ta sa Dios nga maoy nagkontrol sa tanan magkamot. Mahal na langit noon nang matugkad ang imong kagamhanan. Kami nagpasalamat na doon namin Diyos kasama kanimo nga maoy nagkapalihok sa tanan. Ilang yun naman masabdan ang tanan kung pwede mo kami katugkad. Pang amo ang malauman mga tarong nga Diyos. May gugmaon ka nga Diyos. Diha nimo way pagkadabutan. Busa makasalig ni sa imong mga kamot nga maoy mo. Amping namo, maoy mo at lima namo. Mao na bisan pa man daghang kayo ang makita karon sa palibot. Kining tanan dili yun walay katuyuan ng Diyos. Na akay mga katuyuan an usahay suma sa among gitunan ron di na mo makita sa permero apan di ay kana usa ka paghatag nimo og panalangin mao na nga lang yun mi ani among sitwasyon karon sa imong pagkontrol limitado kay mi o Dios di namo kini matugkad pero naglaom mi diha nimo nga ikaw sa kagamhanan nga Dios naragid na sa imong gahom kung among pag-ampo nga unta kung imong itugot maluoy ka nga imo na ni pahulungon usab pray for me nga daghan mga kalag ni maluwas aning itabuha karon o bisan kung kanamo nga mahimo ming galamiton ngadto sa uban sa pag-asulti sa maayong balita mo nang mong pag-ampo ko Dios kay wa man nimo pugni nga moduol ya nimo labi na sa among sitwasyon karon
o nang framing na unta. Hindi mo na ning paunong kung di mo gusto o Diyos. Pray po me sa mga napiktaran, unta imo sila ngayon na dili nimo itugot na kawadan silang kinabuhi nga wala sila makaduol kang Kristo nga maoy bugtong paglaom sa walay katapusan kinabuhi. Pray me, diya nimo kay ang imong pulong ikaw ni sulti gyud na dili mo ikalipay ang kamatayon sa taong lautan kung dili na sila maghinulsol. O nang ampo gyud mi aning itabuka karon na bisan pod ang imong mga katawhan unta iiway nimo makalaom nimo o Dios o bisan pod provideran nimo padayon pagsalig padayon nga pag-amping pod sa among mga kinabuhi. Tinuray nga gamhanan ka pero amo na ako may responsibilidad sa unsay angay namong buhaton. Mga salamat kaayo sa tibok adlaw nga imong migubanan. Balik namong dungog himaya. Di alam ang sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.